Ninong! Alisa! Kaila pa ka sa kuha, Ninong? Ha? Blaze ko eh. Naong ka? Musta naman, Ninong? Ha? Musta naman yung bagong tuig? Okay, ragyapon. Ako sa mga kaya? Kabog tubig. Kabog tubig. Ako kung kuhan, pinaskuhan. Dugay na kawakatag sa kuha ba? Kwarta. Okay, korta. Nya, dako-dako na yung utang sa kuha ba? Pila na katuig ka nga wala ka dihatag. Ha? Eh, pinaskuhan ako. Wah, iyan eh. Wala. Ah, sige, wa man ka kay kwarta Ninong. Ako nang lay mohatag sa imo Ninong oh. Ah. Happy New Year Ninong. Tingnan niyo. Oh. Napa Ninong oh. Uy. Sorry Ninong, di naman day ka matagaan og 50. Oh Ninong, Happy New Year. Salamat kayo. I love you Ninong. New Year po. I love you ba? I love you. I love you po. Sige Ninong, magkasabi Ninong. Thank you kayo. Sige. Tol. Nagpila. Magustin. Dali isa. Dali. Inyuha na. Inyuha na, magustin. Hindi, kinumpra naman po Ay kinumpra. Oo. Sa kibali, nagkuhan na mo, nagpatubo. Oh, nakatubo. Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year, Don. Oh. Oh, Happy New Year. Salamat, Don. Oh, isa. Oh, Dol. Happy New Year, Dol ha. Ay, apa, salamat. Happy New Year, Don. Ay. Oh, tagaan ko lang mong gustin. Ingon anak, taga Pinangga sa bukid. Sakto rin natin, kaya malugi mo. Majikas ba pa na kami? Oh, Paul. Basin di ay. Wala, daghan na kayo na ba? Dali. Dol, nara, Dol. Ano, daghan na kayo silang ihatag, oh. Dol, salamat kay Dol ha. Happy New Year, Merry Christmas. New Year. Okay. Dol, salamat, Dol. Amping. Dol. Sige, Dol. Dol. Salamat, Hey! salamat. Amping ka nung na sa. Magkita pa ito na ito sunod ex ha. Oh, I miss you. I miss you. Eh? Hi, Jess. Hi. Nakalimot na ka na ko? Nakalimot na ka na ko? Ha? Hali, isa. Nakalimot na di ka na ko? Hali, isa. Wala kadumdum na ko. Ako ba ito yung ex sa una si James? Ha? Alisa! Alisa ba? Ayaw, gagan! Oh! Ali lang! Sampung! Oh! Happy New Year, Jess! Ali! Dali ba? Si Joy. Si Joy! Si Joy. Ex mo na ako si Joy, dali! Ali ba, ali? Oh, Happy New Year! Ali, An! Nag-ex na ako dali. Ah. Nara. Wow! Happy New Year, An! Happy New Year. Ah, Joy, Happy New Year. Dagan kayo ex dire. Ayun, magag-ex na rin. Oh. Kasi nanginan ka mag-ex. Ha? Ito. Ah, Salamat. Nara. Jess. Jess. Ah. Thank you, Jess. Amping ka nung na, Jess, ha? Magkita pa ito na ito sunod ex ha. Ah, I miss you. I miss you. Salamat, Jess. I love you, Jess. Ah! Jess, ang to sabi, Jess. Bye-bye. I love you. Thank you, ex.